Niining panahon nga ang nagkatag-as na ang mga buildings, natural na lamang nga level up na ang kapasidad sa atong mga firefighting teams. Gipaning kamutan sa atong kagamhanan nga ang tanan nga pwede nga himuon kung pag-rescue ang hisgutan sa pagtubag ila ng mahatagan. Alang sa Fire Prevention Month, aduna na sila fire drills nga gipasiugdahan ug mga bansay aron ang mga komunidad magamhan sa unsay angayan nga buhaton kung sila masunugan. Dili pa man kompleto, dinhi sa Bohol hinay-hinay na nga gihimo sa mga kaigsuunan nga bombero ang pagpahigayon sa high angle rescue. Kung unsaon man pananglit, kung may sunog sa high-rise building o ang mga hagdanan sa makamatay nga aso o kalayo kinigibabagan. Ang bugtong solusyon, adto agi sa dili kasagaran nga agianan. Niining buwan sa Marso sa Fire Prevention Month, ang Bureau of Fire Protection naghimo sa bansay sa lahi nga mga matang sa rescue. Gamit ang mga carabiniers ug mga prosecord, helmet ug harness ug ang kaisog nga mokanaog nga magkumbitay kuyog sa tawo nga gi-rescue nga ipakanaog gikan sa lugar nga anaas peligro. Dito sa bago nga Panglao Fire Station, ang mga information officers sa Bohol, sila ang gihatagan sa higayon nga sa pagkanaog pinaagi sa pagrapel sila makaton o makabaton og confidence nga sa wa damha nga panahon aduna sila'y maluwas pohon. Salamat sa Bureau of Fire Protection Bohol, matuod gayod nga ang Oplan ligtas na pamayanan kini lamang matuman kung ang tanan magamhan sa pagbuhat sa angayan nga lakang, labi na sa panahon nga kinabuhi na ang ahisgutan. Gikan diri sa Bureau of Fire Protection Panglao Station alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chiu, PIA Bohol.